mayong adlaw kaninyong tanan, mga higala o mga kaigsunan. Ninintak na atuan na usap ipadayon ang pagtuon nato diha sa balaan niya kasulatan. Nga diin mao ang manual sa atong kinabuhi nga nagahatag ka nato o giya kung unsa ang angay nato nga pagahimuon adlaw-adlaw. Og ang balaan niya kasulatan mao ka na ang kamaturan. Og pinaagi usab sa balaan niya kasulatan kita mamahimong manggialamon Mahitungo diha sa kaluwasan ug mahitungod usab sa atong ginong Iso Kristo. O ninintak na, ah, atong pagahimuon na usab pagtuon, ang mga tubiko nga na naisulat diha sa balaan niya kasulatan, nga diin atong pagaisgutan ninintak na ah, sa diha nga ang tao na hulog sa pagpakasala, unsa ang angay niya nga paghimoon? Apan sa dili pa kita mo at tusunahan, hangyoon ko usab ka sa pagduko sa inyong ulo, aron sa pagampo. Magampo kita. Amahan na nga balaan, ug tag sa amo ang kinabuhi. Ninintak na sa matahom nga adlaw o oh Diyos. Kami nagapasalamat na usab diha kanimo sa pribilehyo nga among pagatunan ang balaan ni mga kasulatan nga diin mao ang matuod namo nga manwal sa among pagkinabuhi adlaw-adlaw. Tabangi kami o oh Diyos nga amo kining masabdan nga diin aduna pa kami mahibalaan, mahitungo diha kanimo Ginoo. Hinaot ang imuhang Espiritu Santo moy magamando sa among mga kasing-kasing, magahatag dinhi kanamo og igo nga kalam sa pagsabot sa imuhang mga pulong. Daghang salamat sa kasiguruhan nga imong pagatubagon ang among pagampo. Kini among ginasalig gina pangayo sa pangalan lamang gahom ni Ginoo bugtong og personal namo nga manluluwas. Amen. Og ninintak naa ah, ang uluhan sa ko nga atong pagatunan aduna kini uluhan nga dalan sa kalipayan atong pagatunan ining taknaa ah. kung sa unsang nga pamaagi kita nga magalakaw din hinining kalibutan naha ah. ug unsang klasing mga dalan ang atong pagagian pag aron dili kita mapakyas mao kana ang atong pagatunan sumala ba sa atong nakatunan na ah diha sa sinugdanan ang kalibutan gilalang sa atong labaw nga makagahom nga Dios nga diin walay makatupong adto kaniya iya gilalang ang kalibutan nga perpekto sumala pa sa naisulat diha sa libro sa Genesis 1:31 nag-ingon og nakita sa Dios ang tanan niyang binuhat og kini maayo kayo ang tanan nga binuhat sa Dios dinhi niining kalibutanaha kanang atong makita sa atong mata nagingon ang Dios maayo kayo og kana siya mga kaigsoonan og mga higala labihan nga pagka perpekto og wala pa misulod ang sala ni ana og ato sa nakatunan mga kahigalaan nga kining atong kalibutan kanang atong nakita nga nitubo nga mga pananom diha sa atong mga palibot ug atong nakita usab ka ng mga bulaklak nga labihan nga pagkanindot Og ato sa mga nakita ka ng mga punuan nga labihan nga pagkanindot nga diin kana siya nagapadayag nga ang paglalang sa Dios ngadto kanila labihan niya pagkaperpekto. O ato sa mga nakatunan, ang tanan niya mga mananap nga gilalang sa Dios kanang mga bugbo o tagas o gleog, kanang kusog mudagan o hinay mudagan, kanang nagakamang o nagalakaw, kanang mga mukatkat sa kahoy, kanang nagkalain-lain niya mga kulor, kanang puti o itom, kana sila gilalang sa Dios. O ato sa mga nakatunan, nga diin, ang atong pinakauna nga ginikanan nga si Adam og si Eva nga nagpuyo din hinining kalibutan na ha, Ang tanan yung mga butang nga ilang nakita perpekto ug maayo kayo nga to kanila o diha ilahang gibati ang matuod nga kalipayan sa so wala pa mahulog sila sa pagpakasala. Apan, sa diha nga nahulog ang tao sa kasalanan, tungod lamang sa pagkaon niya itong bunga nga gidili sa Dios, adunay daghan niya mga tao nga mga pagkaon lang man kato. to. Nga nung katong pagkauna mo, may hinungdan sa kamatayon, igsoon o magkakahigalaan. Ang issue dito, dili lamang ka mahitungod sa pagkaon, kundili ang matuod nga issue dito, nga diin wala nila tumana ang sugo o gisulti sa ginoo nga kanila, kundi ilang gisunod ang ilahang makabubuton. Sumala pa sa naisulat niya sa Santiago, Ono nag nagingon, Ayaw ipaingon sa bisan kinsa sa diha nga siya pagatintalon. Ako gitintal sa Dios kay ang Dios dili arang matintal og daotan, og walay bisan kinsa nga iyang pagatintalon. Mao kini ang kamatuuran. Ayaw ninyo hunaw na -huna, ah, mga kaigalaan, nga kanang mga pagsulay og kanang mga tentasyon tin nga inyong naagian sa inyong kinabuhi Dios ang hinungdan niya na kun dili igsoon ato nang nakatunan ang nagatintal ka nato walay lain kundi mao ang amahan sa kasalanan walay lain mao si satanas ug atong ipadayon diha sa 14 hinunoa ang matag usa katawo matintal sa diha nga madaldal ug mahi mahilo siya sa iyang kaugalingong pagpanghibog sa diha nga ang tao mo pili sa iyang kaugalingon nga desisyon sa diha nga ang tao nga nag-isip nga ang iyang plano labihan nga pagkanindot ang tao diha hinay-hinay nga mahulog ug mawala diha sa matuod nga agianan ug ato pang ipadayon sa kense ug ang pagpangibog sa ug ang pagpangibog sa makapanamko na magapahimugsog sala ug ang sala inigkagulang kagulang na manganak ug kamatayon sa diha nga atong nakita ang usa ka nga labihan nga pagkanindot nga atong giisip nga daw tama kana kung atong buhaton nga diin atong pilion ang atong mga kaugalingon nga desisyon sa diha nga ato kanang pagabuhaton mubunga kana siya og kasalanan og ang kasalanan tinaw nga naisulat diha sa balaan nga kasulatan kini magabunga og kamatayon o ato sa mga nakatunan na sa sinugdanan pa lang sa paglalang sa atong kalibutan, adunay usa kanila lang na mao ang manlilimbong og walay lain, mao ang demonyo og si satanas. Pinaagi lamang sa iyahang pagtintal ngadto sa tao, nga iyahang giisip nga ang tao kaya niya madala, pinaagi diha sa pagkaon. O atong tun anusab, nga si Satanas, gibansagan nga amahan sa tanang bakakon. Sumala pa sa naisulat niya sa Juan 8, 44, nag-ingon, Kay siya bakakon man, og mao ang amahan sa mga bakak. Tinaw ka na nga gisulti, si Satanas sa sinugdanan palang, wala ka na magasulti o katinuoran ka tanan, kundi ang tanan niya iya hanggipang sulti ka nato, mao ang pulong sa kabakakan, mao ang buot niya nga kita mahulog diha sa kasalanan. Atong ipadayon sa disisayos, ayaw ka mo pagpalimbong hinigugma kung mga igsoon. Nga naman, kaysa diha nga atong pilion, ang atong desisyon, nga atong gisip, nga daw the best ang atong mga plano, nga daw tama ang atong plano, pero sa diha nga ato ka ng pilion, diha kita malimbungan mga ayusunan. Ayaw pagpadala ni anang imong kaugalingon niya panghunahuna. O diha sa balaan niya kasulatan, nagasulte nga tinaw kaayo nga kung atong pilion ang atong kaugalingon, mahulog kita diha sa mali. Karon atong pagatunan kung unsa man ang atong padulngan. Sumala pa sa nahisulat, diha sa Isaiah 53, human nga ang tao mahulog diha sa kasalanan, unsa man ang iyang gipadulngan. Sumala sa naisulat din he, kitang tanan sama sa mga karnero ng hisalaag, ang tagsa-tagsa kanato misimang sa iyang kaugalingon nga dalan adunay mga plano nato nga gusto nato nga pagahimuon nga daw the best nga plano para kanato nga daw makahatag dinhi kanato og kaayuhan sumala sa gisulti dinhi sa balaan nga kusulatan kung kina kana siya wala masibo diha sa Biblia ang Biblia tin usab nga nagasulti kita misimang sa atong kagalingon nga dalan nga daw kita na salaag mga kaigsunan. May dalan nga atong gihunahuna nga tama. May daan na tila matuwid sa tao, ngunit ang dulo niyaon ay mga, ay mga daan ng kamatayan. Atong gihunahuna nga kana siya nga dalan, labihan niya pagkamaayo, labihan niya pagkanindot para kanato. Ilabay na ka ng pagpanigarilyo, ato ka nang gihunahuna na maayo man manigarilyo. Tungod kay daghag, maatrak sa imuha nga mga tao. Og daw, gisulti nila, nga ang pagpanigarilyo daw makahatag kanimo og dugang nga ideya apan tinaw nga gisulti din yung ka to, to sa balaan nga kasulatan kana siya magadala kanato ngadto sa kamatayon sumala pa sa Isaias 59:2 apan ang inyong mga kasalanan mooy nakapahamulag kaninyo og sa inyong Dios og ang inyong mga sala nakapatago sa iyang naong gikan kaninyo aron sila dili maka dungog. Igsoon og mga kaygalaan, sa diha nga ang tao na hulog sa pagpakasala, sa, ang, sa diha nga ang tao na ipalayo sa Dios, ang tao karon dili na makahimo sa pagpaminaw diha sa Ginoo, kundi ang tao mao mismo ang nibulag sa Dios o ginungdan nga ang Dios dili na magapaminaw kanato sa tanan nato nga mga paghangyo ngadto kaniya. Tungod di kay atong gipili ang atong kaugalingon nga makagustuhan. Adunay na isulat diya sa Roma 3, Jess, o 23, nag-ingon, sa Jess atong unahon. Ingon sa naisulat, walay tao, walay matarong, wala bisan unsa. Sa 23, sanglit na kasalaman ang tanan og nakabsan sa himaya sa Dios. Mag-ingon ang uban, ang kanang mga nakasala, sila lang man to katong katung mga taong mga daotan, katong mga taong nga nagapatay og tao katong mga taong nga nagapangawat og mga salapi katong mga taong nga nagpamakak sila lang tong mga tao nga makasala apan bisulte sa balaan niya kasulatan bisan pa man ikaw ministro bisan pa man ikaw pastor bisan pa man ikaw nga pare walay usa ka nato nga nagahimo og tama og kitangtanan, bisimang sadalan sa dalan og kitang tanan nakasala o palayo diha sa himaya sa Dios. Sumala pa sa Roma 6.23, Kay ang suhul, gikan sa sala, mao ang kamatayon. Apan ang walay bayad, nga gasa, gikan sa Dios mao ang kinabuhing dayon, diha kang Kristo Isus, nga atong ginoo sa diha nga nahulog na ta sa kasalanan mga kaigalaan, ang kamatayon na mao ang nagahari kanato tungod kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon ug mao kanang hinungdan kung nganong ang atong pinakauna nga ginikanan gipalaya sila diha sa tanaman sa Eden ug gipa, sila nga diin sila nagkinabuhi na diha sa pagkinabuhi nga wala na mismit Sunod sa kamaturan. Uga dunay daghan yung mga butanga atong makita diha sa atong paligo, palibot. Nga din, adunay mga gera, adunay mga kagubot, adunay mga bagyo, adunay mga, li, mga linog, adunay mga nagkalain, laing mga kalamidad, igsoon ng mga higalaan. Dili na ka na bago kays, kaysa diha nga nahulog ang tao sa kasalanan. Kining mga butanga, niabot ka na to. Tungod kay mo, kini, okay ang tunglo din he, sa yuta nga atong ginatumban. Karon, gikinahanglan nato nga kita luwason, gikinahangla na nato ang manluluwa sa atong kinabuhi, og ato sa natun-an sa milabay nato nga topiko, nga diin ang nagluwas ka nato, walay lain mao ang atong ginoong Hesus Kristo. Sa diha nga nakita sa Dios ang atong kalibutan, sa diha nga it, Kita iyang nakita. Wala siya makuntinto sa pagpadala lamang sa iya ha, mga propeta, sa iya ha, mga manalagna, sa mga apostol, sa mga tao, tao nga nagahatag og mensahe ngadto sa mga tao, kundi siya mismo ni mikanaog ni ining kalibutanaha ug sumala pa sa naisulat niya sa Galatia 4.4, apan sa pag-abot na sa tukma nga panahon, ang Dios may padala sa iyang anak nga natawo ang babae, natawo ilalom sa kasuguan. Niabot na ang panahon mga kaigsunan ug mga kahigalaan. kahigalaan nga diin, 2,000 mil kapinah katuig ang milabay nga ang atong Ginoong Kristo mikanaog din hinining hi kalibutan na ha og nagkinabuhi din hinining hi kalibutan na ngadto sa usa ka lugar nga dili uso ngadto sa usa ka lugar nga dili kayo siya unique sa lugar nga diin dili ilado ngadto sa lugar nga labihan nga pagkalayo didto ang atong Ginoong Kristo na tawo diha sa sabsaban og wala siya magapili nganha sa mga lugar sama na lamang diha sa mga templo nga siya daw diha ipanganak kundili diha siya sa sabsaban gi panganak. Sumala pa sa Epeso 2.8, Kay tungod sa grasya kamo ng aluwas, pinaagi sa pagtuo, o kinidili sa inyong kaugalingong kahimuan, kinihatag sa Dios, O gasa kini sa Dios. Mao ang gitin, o ka na, to, ang mga kaigalaan. Ang kaluwasan dili pinaagi sa atong kaugalingon nga mabuhat, kundi kini pinaagi lamang sa pagtuo nato sa atong Ginoong Kristo tungod kay kini iya hamang gihatag karon atong pagatun tungod kay kita giluwas naman sa Ginoo unsa mang klasing tubag ang atong pagahimuon unang tubag pagdawat atong basahon sa Isaias 53 bersikulo 4 ug 6 nag-ingon sa pagkamatuod, gipas niya ang atong kasakitan o gipas niya ang atong mga kasubanan apansya siya dili apan siya giila nato nga binunalan hinampak sa Dios og sinakit mao kana ang atong panghunahuna karon mao kana usab ang gihunahuna sa kalibutan sa diha nga si Kristo gidagmalan sa diha nga siya gisamaran sa diha siya nga gilansang sa cross sa diha siya nga nagpasan sa cross atong giisip ka na nga gidagmal daw siya sa Ginoo. Apan gi himo ka na sa atong Ginoong Kristo. Aron kita makabaton og kaayuhan sa atong kinabuhi. Mangutana ko ninyo mga kaisunan. Ang kaluwasan gasa lamang kini sa Dios, hatag sa Dios, o regalo lamang kini sa Dios. Mangutana ko kaninyo litan kung aduna mo'y regalo nga buot ninyo nga ihatag kanako. Unsa may akong pagahimuon? Di ba ako na siyang dawaton? Ako na siyang kuhaon para kana siya nga regalo, ako na siyang makuha. Pero kapag ka kana nga regalo dili na ako na siya kuhaon o kabuton, magtindog lamang ko dinhi og muingon lamang ko salamat sa imo ang regalo. Kana ba nga regalo nga mamahimong ako igsuon og mahigalaan ang gasa sa Dios si Kristo maong regalo kanatong tanan buot e pasabot atong dawaton si Kristo sa atong kinabuhi atong ipadayon diha sa naisulat sa balaan niya kasulatan apan siya ginasama, ginasamaran tungod sa atong kalapasan siya napangus tungod sa atong mga kasalanan ang silot sa atong pakigdait diha sa ibabaw niya og tungod sa iyang mga labod kita na nga ayo. Imbis nga kita tong mag sa kasakit, kita to dapat ang muatubang diha sa kamatayon, kita tong mo paagas unta og dugo, apan gikuha kini ni Kristo katong lugar nato nga anaa kita nagatindog sa kamatayon gikuha kana sa atong Ginoong Hesus Kristo aron kita dili na maka-experience diha sa ikaduhang kamatayon mao kana ang gisulti sa so, balaan nga kasulatan apan adunay daghan nga mga tao, nga ang ilang pagahimoon sa ilang kaugalingon ilahang pagasamaran inigka si Mana santa makita nato labi na sa pilipinas adunay mga tao nga ilahang ginabunalan ang ilahang likod ang mga tao ilahang gina ang ilahang likod ilahang gipaantos ang ilang kaugalingon ato pang nakita nga ilahang ilahang ginalatos-latos nga diin ang dugo muagas diha gikan sa ilang lawas ug ang uban usab magpalansang diha sa cross tungod kay nagtuo sila nga ang kaluwasan ilahang mabatnan pinaagi sa ilang pagpaningkamot pinaagi sa ilang sakripisyo pinaagi sa ilang pagkalisod-lisod sa ilang kinabuhi pinaagi sa ilang pagdagmal sa ilang kaugalingon maangko nila ang kaluwasan mao kana ang ginahimo sa mga tao karon aduna pa idaghan nga mga tao nga buot nga muapil diha sa mga tao nga labihan ya pagkadaghan labi na kapag ka, ka nang mugawas ka nang Black Nazareth, nga diin buot nila nga muhikap sa maong Black Black Nazaret aron ilang maangkon ang pabor sa Dios aron sila kaluy sa Dios igsuon e so og makaigalaan dili nako buot nga manira o gob-on nako ang matag relihiyon dili na ko buot nga makapasubo diya sa inyong kasing-kasing, kundi ang akong purpose mga kaigsunan o mga kaigalaan, mao nga akong ipresent lamang ang mga butangan na isulat diya sa balaan niya kasulatan kung sa unsang pamaagi ang tao mamaluwas. tan pa nato sa diha nga nag na ang mga tao na labihan niya pagkadaghan at dunay mga tao nga makuyapan, adunay mga tao nga namatay, tungod lamang sa ilahang pagpaningkamot nga mahikapan katong Black Nazareth. Apan wala ka na siya mao, dili ka na siya mao gitul gitudlo sa Biblia. Kundi ang gitudlo sa Biblia, mao ang pagdawat sa atong Ginoong Kristo. Wala lain pa. Ikaduha, ang atong pagtubag una gikinahanglan nato dawaton ang atong Ginoong Kristo sa diha nga atong madawat na ang atong Ginoong Kristo sa atong kinabuhi gikinahanglan usab og pagtuo sumala pa sa naisulat sa Juan 3:16 kay gihigugma sa Dios ang kalibutan nga tungod niya na gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga musalig kaniya dili malaglag kun dili may kinabuhing dayon mo kana ang tinaw nga gisulti niya sa Biblia mga kaigsoonan nga pinaagi sa pagtuo atong mabatnan ang kinabuhi nga walay katapusan sa human nga dawato nato ang atong Ginoong Kristo, ikaduhang step mga kaigsoonan ug mga atong tuuhan ang atong Ginoong Kristo. Sumala pa sa naisulat niya sa buhat, this 31. Og kaniya mitubag sila nga nag-ingon, tumuo ka sa Ginoong Hesus og maluwas ka. Ikaw og ang imong panimalay. Mao kini mga kaigsoonan og mga kaigalaan ang tinaw aw nga gisulti sa Biblia. Mamaluwas ka pinaagi lamang sa pagtuo sa atong Ginoong Kristo. Apan adunay daghan nga mga reliyon karon, adunay daghan nga mga tao karon nga nagaisip sila nga sila mamaluwas pinaagi sa pag-apil, apil diha sa maong reliyon. Di ba inyong nadungog mga kaisuna ng mga kaigalaan? Adunay mga reliyon nga nagsulti, ala, apil kamu din sa among reliyon, apil kamu niini, aron kamu mamaluwas. Pero tinaw nga gisulti din sa Biblia, nga mao ang manual sa atong kinabuhi, nga walay lain nga pamaagi, aron kita mamaluwas, pinaagi lamang sa atong pagtuo, diha sa atong ginong Iso Kristo. Karon unsa ganito, pagdawat Ikaduha, pagtuo o ikatulo, paghinulsol sa atong mga kasalanan. Dili lamang igo nga kita mo diha sa atong Ginoong Kristo. Dili lamang igo nga ato siyang dawaton, kundi usab ang atong paghimuon, atong hinulsulan ang atong mga sala. Sumala pa sa naisulat diha sa mga buha 3.19. Busa, paghinulsul kamu, ka mo, pamalik na ka mo kaniya, aron mapala ang inyong mga sala, aron ang mga panahon sa iyang sa kahayahay magaabot gikan sa tubangan sa Ginoo. Kita giimbitahan sa Ginoo nga atong hinulsulan ang atong mga sala. Atong isulti ang tanan nato nga nahimo nga mali. Atong isulti kung unsa ang atong nahimo nga mali adto gikan sa sinugdanan. Ug atong isulti sa Ginoo ang tanan nga nahimo nato nga sala. Kay mao kini ang gisaad sa Ginoo kanatong tanan sumala sa ne-sulat sa unang huwan o nonwebe. Kung isugid ta ang atong mga sala, siya kasaligan o makatarunganon nga tungod niya na mupasailos siya sa atong mga sala. O magahinlo ka na gikan sa tanang pagkadili makatarunganon. Igsuon o mga higala. Sa diha nga mudu ulta sa ginoo, dili kit kita niya talikdan, dili kita niya pasagdan, dili kita niya kasabaan, kundi iya kitang pagadawaton o kita iya ang pagapasailuon sa atong mga sala. Diha sa 17, unang Juan 2, 17, og ang kalibutan mahanaw, o ang pangibog nini, apan siya nga nagatuman sa kabubuton sa Dios magapabilin hangtod sa kahangturan. Nakahinumdum ba mo mga igsoon, sa panahon nga adunay usa ka barko nga labihan niya pagkadako nga kana nga barko mao kana ang gitawag nato nga Titanic nasayod ko nga kabu pamilyar ni anak nga barkuha kini nga mao nga barko labihan niya pagkahambugero kaayo sumala pa sa kapitan ni samtang siya giinterbyo ni ning takna Mi mitubag ang kapitan nga labihan nga pagkanindot ang iyahang barko, nga ang iyahang barko labihan nga pagkadako, walay lain nga makasulod lamang ni ining barkuha, kundi katul lamang nga mga tao, nga mga dato, nga gikan sa nagkalalaing mga nasod, mga tao nga angayan lamang nga musakay ni ining barkuha, o usab daw nga barko, sumala pa niya, sipte kaayo nga barko. Apan igsuon, sulti pa siya. Nabisan daw ang Diyos. Dili makapatumba, dili makapalubog ni anak nga barko. Apan usa ni anak kagabi. Samtang ang barko nagaandar. Samtang ang barko nga diin diha sa katubigan, mi bangga diha sa usaka, iceberg nga gitawag nato nagtuo sila nga gamay lamang kana nga bato. Apan sa diha nga nabangga kanang maong ha, sa diha nga ang barko na nabuslot, sa diha nga ang barko na sunlan sa tubig ug ang mga tao labi, na ang kapitan misulte nga abandon the ship. Ug hinungdan nga mao ang barko natunga. Ug ang barko karon gipasagdanan Di lamang diha sa ilalom sa tubig. Nganong ako man kining gipahat kaninyo mga kahigalaan. Tungod sa diha nga kita mismo magatan sa atong kagalingon nga kaya nato pinaagi sa atong kusog, pinaagi sa atong kaalam, pinaagi sa atong mga buhat, kita mamahimong magmalampuson, apan gitudlo din kanato sa Ginoo nga walay lain lamang nga pamaagi aron kita mamahimong magmalampuson ug aron kita makabaton og kinabuhi ato lamang dawaton ug tuuhan o ginulsulan ang ato mga sala. Sumala pa sa usa ka video mga kay sunan ug, mga kay galaan. Adunay usa video nga kaniadto adunay usa ka lalaki nga niapil sa dalagan nga ginganlag Derek Redmond. Nga diin ni Apel siya sa maong Men's Marathon Olympic. Kini siya kuha kini live nga dito sa Barcelona. Nga buot ni ining tawhana nga iyang maabot ma ang finish line. Apan sa wala niya damha, sa diha nga 250 meter na lamang, naputol ang ugat diha sa iyahang tiil diha sa iyahang batiis, diha sa iyahang paa. O hinungdan nga siya mihunong diha sa iyahang pagdalagan. Diha sa iyahang pagdalagan o diha sa iyahang paghigda na. Nga daw, misantop na anaa na diha ang desisyon, anaan na diha ang pagpili kung siya magapadayon pa ba sa iyahang pagdagan o iyahan na ba kaning undangon. Apan sa wala damha mga kaigsunan o mga kaigalaan, may padayon siya sa iyahang pagdagan. Nga diin siya nagkiang-kiang sa iyahang pagdagan. Bisan labihan na kapag kasakit sa iyahang tail, apan siya wala muundang diha sa pagdagan. Kay buot niya maabot ang finish line. apan usan ni Anak katao ang miduol ngadto kaniya usa ka lalaki nga nagsulti nga paundangon na siya sa iyang pagdagan apan kining lalakiha walay lain mao ang iyang amahan iyang gisultihan ang iyang anak anak tama na sa pagdagan iundang na kana magpahulay na ikaw tungod kay sakit na kayo ang imuhang gibati nga kaagi pagpahulay na lingkod na didto sa lingkuranan apan misulti siya, dili ko tay. Dili ko. Tungod kay akong ipadayon ang akong pagdagan. Ug mitubag ang amahan. kumao ka na, sige. Kitang duha. Mudalagan hangtod ngadto sa finish line. Giubanan siya sa iyahang amahan. Gialalayan siya diha sa iyahang makamot, sa iyahang pagdagan daw, bisan pa man siya nagkiang-kiang diha sa iyahang pagdagan, apan ang iyang amahan wala mo biya ng kaniya. Iya siyang gialalayan hangtod makaabot didto sa dool na. igsuon o mga higala. Atong nakita dinhi ang dakong, hig, dakong gugma sa amahan ngadto sa iyahang anak nga wala niya kini Wala niya pasagdi ang iyang anak nga maginusara lamang diha sa kalisod. Apan sa diha nga nakita sa amahan. Nga daw hapit na niya maabot ang finish line. Gipasagdan siya sa iyang amahan. Hangtod nga siya na lang mismo ang midalagan. Sa diha nga iyang naabot ang finish line ang mga tao nagpinalakpakay. Nagpalakpakay sila dili tungod ni adtong mga tao nga na-champion, dili ni adtong mga tao nga nakaabot na sa finish line, kundi ang tao nagpinalakpakay diha kaniya. Igsuon og mga higala. Atong nasabtan dinhi. Kini nga amahan labihan nga pagkadako ang iyang gugmangadto sa iyang anak. Mausab ang atong amahan nga atuas sa langit sa diha nga magkalisud-lisud ta sa atong pagkinabuhi din kalibutan na. Ha. Sa diha nga magkiang-kiang na ta. Sa diha nga atong bation nga daw lisud na mabuhi, anaa ang Dios mo uban ka Ug alalayan kita niya hangtod nga sa finish line. Dili kita niya pagabiyaan sa ama, sa gibuhat, sa amahan. Sa nakita sa amahan ang kalisod nga nagian sa iyang anak ug sa diha usab nga ang iyang anak nagatuo nga ang iyang amahan mo tabang diha kaniya sa si iyang pagdalagan sa diha siya mituo nga ang iyang amahan mo uban kaniya sa pagdalagan ato usab hunahuna un karon na sa atong pagdalagan ingon nga makristohanon din hinining kalibutan naha adunay nagkalain laing mga pagsulay sa atong kinabuhi adunay din, nagkalain laing mga makasulisod nga daw atong isulti sa atong kaugalingon nga lisod na mabuhay, apan ang Dios mo uban kanato hangtod ngadto sa katapusan o kita iya hagayod nga no pagalwason ni ining atong pagkinabuhi din hinining kalibutan na ha. Atong balikon, una pagdawat, ikaduha pagtuo, ikatulo paghinulsol ug ang ikapupat mao ang pagbalik diha sa Ginoo sa diha nga human nato dawata ang atong ginong Dios sa diha nga ato siyang gituuhan sa diha nga ginulsulan na nato ang atong mga sala kita giimbitahan sa Ginoo nga mobalik adto kaniya tungod kay kitang tanan na isalaag mga kaigsoonan ug mga kaigalaan sumala pa sa nisulat sa Isaiah 55:7 pabiyai sa daotan ang iyang dalan ug sa tawo nga dili matarong ang iyang mga hunahuna ug pabalika siya kang hiuba, ug siya maluoy kaniya. Ug sa atong Dios kay siya mo pasaylo sa madagayaon gayud. Ang Dios nagaandam kanato nga kita mo duol ngadto kaniya. Ang Dios ang ang kamot sa Dios nagadupa para kanato nga sa diha nga kita mo doon nga to kaniya, sa diha sa panahon nga atong marialize sa atong kinabuhi nga daw, dili nato kaya sa atong kaugalingon nga diin mo, balik pa to sa ginoo. Ang ginoo, nagadupa diha sa iyang mga palad nga kita, andam niya nga pagadawaton. O ang ginoo, dili gayud magduha-duha. Ang kamot sa ginoo, iyang gidunol alang kanato apan ang atong response mao nga abuton nato ang kamot sa Ginoo tungod kay sa diha nga atong abuton ang kamot sa Ginoo akong i-assure kaninyo mga kaiso na lumakay galaan iya kita ang pagabayawon dalon kita niya nga sa kalugar nga di indili na kita mo bati pa og sala nga di indili na kita mo bati pa og kasubanan didto sa lugar nga puro na lamang kalipay tanawa kining usa ka picture din hi mga kaygalaan. Labihan niya pagkanindot. Nga pinaagi lamang sa ilahang pagsakay, ngadto sa ilahang inahan. Sila mamabuhi. Sila, makal sila makatarong. Diha sa ilahang pagpanaw. Mausab kita. Ang atong sakayan, ang kikinahanglan nato nga pagaduolan walay lain, mao lamang ang atong Ginoong Kristo. Adunay daghan yung mabutang, nga imposible ka nato. Nga mamaluwas. Apang gihimo kining imposible sa Dios. Pinaagi sa iyang kamatayon nga sa Kalbaryo sa krus. Igsuon, e so wala na lain nga dalan pa. Si Isu Kristo nga mao ang atong manluluwas, nagakabot ka nato ang iyang mga kamot, iyang gi, gi alang ka nato. Ang atong rol, mao ang atong abuton, ang kamot sa ginawa. Igsoon, e diya sa inyong kinabuhi. Ako karon makig diha diya sa inyong kasing-kasing. Sa diha nga inyo ng bation, nga daw wala na mo'y paglaom. Sa diha nga inyong batiyon nga daw, murag wala na'y kapasiluan ang mga sala ninyo nga nahimo. Sa diha nga, inyuhang ma-realize nga labihan nga pagkadautan ang inyong ang pagkinabuhi. Sa diha nga, inyong batiyon nga labihan, wala na'y wala na solusyon diha sa inyong problema. Sa diha nga mga kaigsunan, nga para kaninyo lisod na mabuhi, ang kamot sa ginoo, iya hang gidupa para kanato. Ang kamot sa Ginoo hangtod karon nagaimbita kanato. Nga kita mo duol nga tukad niya. Igsuon so inaot ko. Nga sa inyong pagkinabuhi din hinining kalibutan aha. Dili kamu mabuhi sa inyong kaugalingon lamang. Gikinahanglan na, gikinahanglan usab ninyo og kanako. Gikinahanglan na tanan ang atong Ginoong Kristo wala na ilain pa. Ako hang yun sa pag-ampo. kita. Makagahom og Diyos na nga Ang walay katapusan og nagapuyo diha sa kita sa mga langit. Ginoo, salamat kayo sa imuhang dakong gugma ka tanan. Salamat nga hangtod karon ikaw nagmapailubon ka namo. Imuha kaming ginaimbitahan diha sa imuhang gingharian sa mga langit nga masulod imuhang itudlo kanamo ang pamaagi sa kaluwasan nga diin amo lamang kining mabatnan pinaagi sa pagdawat sa among Ginoong Kristo. pinaagi lamang sa among pagtuo ngadto to kaniya pinaagi sa paghinulsol sa among mga sala nga amo ang kuno nga adunay mikidaghan nga mga mali nga among nahimo sa among kaugalingon ug ang last mao nga kami mo balik mo. Ginoong Dios dawata kami pag-usab hinduwi kami sa tanan kasalanan na kami o Diyos mamahimong angayan diha sa gingyarihan sa langit. Papasa tanan ginoo ang tanan nga mo nga nahimo ng na mga mali diha sa libros kamatayan. Daghang salamat o Diyos sa mga butang nga imong gihimo sa among kinabuhi. Daghang salamat sa kasiguruhan nga imong pagatubagon ang among mga pagampo kini among ginapangayo ginasalig sa pangalan lamang o gahong ni Ginusos. Bugtong o personal nga amaluluwas. Amen.